Bay, asa to commander bay? Ambot. Hala, murag mo man oh. Maogi di ay. Nung nagunang mo dugay. Ba sabot ato dikto? Nandili man jud mo maningog. Di ko sila jud tamuan eh. Buwag jud ang tiyan sa inyong ulo. Tukaw. Ano mo mataw? Na. Pag dilit mo pusilon, sampol lang ganito. Yes. Oops. Udong sa. Parang may naamoy ako sa ating paligid. Ano man, master? Magmas ako, kay basig matakdan kog bayro sa kalaban ng mga batignaw. Taka na, adayon. Oh, wala sa master. Among tamad to. Ano man? Sige ra manghutag lakaw-lakaw good. Ayun, pag magdagandagan ta. Pag mapusilan ka sa kalaban, mabuha ka tong tiyan sa tong ulo. Oh, let's up. Walaan ko sa gianan. Sabi akong GPS daw eh. Ito ka. Mga gianan. Ha, huwag na. Silan mo, buhat ko na yung tiyan sa inyong ulo. Sige, pastor. Sige. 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 Oh, hinay lang mo, hinay. Basig na yung kalaban. Ako, hinay lang. Kung kina naman itong kalaban, magtabak kasi kita ang talila. Ano itong plano? Isita ako kung teleskop ko, makita na ko sila. O sige, ano itong plano? Dili o, dili. Kamu, dili mo dua. Kamu, dili mo ikaw. Dua mo dito ah, dili. Kanya itong plano. Namatay mapa dili sa kumpuan, sa kong GPS. Iana lang ko na. Ikaw, kamong dua. Dili mo pwesto. Ikaw, dili. Gusto ko diri. Di kuan gani, nagkaniyan sa ay jud mo kuan, kaigo, pagdili mo mga matay. Ha? Sige ah, muna to plano ha. Sabot mo. Yes, master. Good. Kana. Hinay lang mo, di ba sibukan mo. Kamo. Kaya ako sa likod ninyo, nag-flash na ko. Kamo, ano siya mo? Hanglan, walay makaadto diri sa atong teritoryo. Ganyo! Pinduta sa kanay sa Sky and Beautiful Mountain. Sa man yung mga animal nga saba kayo? Tuon ba? Nanong saba kay mo dere? Kisa nang dunyo? Nga dugong man ko. Kinsa na? Papuspos mo? Ha? Di magyud. Manggod. Ano man? Sa dili. Ay, nanaman ko yung padulong nga laban. Asa man? Dito, sir. Kalaban. Kabalo mo nga ang kalaban kay combination of classification, education, division, subtraction, multiplication nga tungod sa mangga kay naay isda sa ilalim sa tubig. Sabaan mo si Roy! Mamatay na taan eh! Kaya na sa tundagan! Sa kadaghang sakit, tanga pagyod. Balik. Sokol. Di, plaster. Dili. Plaster. Ako itong plaster. O sige, plaster na mo. Kaya di ko maigo, kaya na ko lagod niya. Gikan basta kong lulo. Basta kong lulo. Instag plano, diya ka pwesto diya, ikaw pwesto diya. Say tagod sa inyong teleskop. Say tagod to isa. Asa dapit, asa. Sa northwest. Sige. 148, 99, 490 Asa pa? miles. Patay, buhok ng ulo ko. Bati bigong mas buhok kay no, bakbo ni. Tuwa, tanawa, buhok ng ulo ni ko. Uy, nangyungit. Bahuag tae sa ilang bala, oy! So, manadot lang buwang guys, yung nakakaon buo na ikon ba? Nang alamat ni San Pedro. Nakasibot pinigbahog taing bala. Ayop.
Ay, magasin naman dahil mo. Ay, kanilas na lang. Patyo natin sila. Lipot na lang ko. Kita kayo kung telescope ko. Masingit-ngit na. Asa David, asa David. Sa northwest. Sige. 358, 99%. Asa. Percent. Miles away. Ito nga, patay mo siya kung buwak itlog ani. Buwak itlog, yun siyang ulo siyang tiyan. Bullseye. Ano tanan no? Patay mo na. Hindi niya makita sa GPS? Nakid. Oo, dali, itong site B. Sabi ko, kung makita, asa no? Itong ligyan, buong nila no? Dili ko itlog bala. Ito na kasi matubang na tayo. Bala. Tapos na magpasa, di lang ka. Detect sa mong GPS ha. Fearless.